Pagkalawgaw. Murag kinahanglan na jud ko musibat ani ba. Gamiton na gyud nako ang katapusan nakong alas. Ah, ibangking ba? Ingon isog, hadlok man lagi. Bring the heat, yeah. I will be the fire. Ah, kalawgaw. Alas gawa ning kinabuhi, ah, uy. Naniguang na kong pamasayro diri aba. Pero wa pa jud ko katilawan ng ana-ana. Grabe. Atsap naman ang tao kaayo bay. Pormado pa jud kaayo. Pero wa jud ko kakuan ng ana-ana gid lagi. Di na ni maayo ba. Murag diskarte gid siguro ni daogon bay. Kay kanang uban lagi dira. Dili man na sila itsuraan. Pero duha tulo man lang gibirahan. Nya ako hinuon nga atsap kaayo. Pormado kaayo. Seryoso pa gyud kaayo. Wala na hinuon ko ako maski isa. Bisag katong ikugan na lang unta ba. Uy! Hala! Ug surtion jud ka oh. Grabe. Mia bayan na bay. Hindi siya Amerikana, hindi siya Amerikana, hindi siya Amerikana, hindi rin Amerikana. Grabe! Murag gikang gini sa Cebu ba kay perti man niyang pakamisa. Naka-sliding standing pa gani ni siya. Samot na siguro kung moatubang ni siya sa kuha ba. Patubangon ti kabe, wisulan be. Dugaya pus na masahiro diri uy. Grabe! Pakawalo pa bay. Gitripa na pukos mga buang oh. Otro ron. Grabe! Pagkawalo pa bay. Mura kog nawala. Otrohan ka, otrohan ka. Kaya ni mo ni self. Kaya ni mo ni self. Ning otro jud ay karon ka. Asa man gud ron? Bala ka dira oy. Ari kus unahan mga bugal-bugalon. Uy, nilakaw! Adtoon ta ka, adtoon ti ka. Diskartean ti ka. Kinahanglang makuha ka. Kinahanglang maako ka, baby girl. Kinahanglang makuha ka. Kay kung ikaw akong masawa, maghimo tag bata nga usa ka dosina. Ma'am, masakay ka, ma'am. Ay, dili. Kay asam day ka mo adto, ma'am. Dira lang gud oh sa may unahan. Ay, dira raman di ay. Ay, na ma'am, sakay na ma'am. Dira lagi ko gahian ni mog ooy. Oy, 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 oy. Relax lang ko dira, ma'am. Ayaw ko kasuko. Kay mawala ang imong kagwapa kung masuko ka. Jamming. By the way, ma'am, aunsa man akay gihulat dire? Naa. Kinsa may imong gihulat dire, ma'am? Kinsa pa? Akong uyab. Pagkalawgaw. Unya, unsa pa may imong gihulat? Pasi na. Ah, grabe sakita manulti ni si ma'am, oy. Unsa day motor nimo uyab di ay? Rose. Rose? Oh, ngano nakatawang ka? Ayaw na taon tuhulata, ma'am, oy. Kay iyang motor, Rose? Na, hinay kay tumudagan, oy. Ari ka sa sniper, kay sweet lover. Rose? Rose lagi, pero kato man pong 1000 cc. Pandamay! Unya, unsa pa may imong gihulat? Larga na. Larga? Ha, dili ko mo larga kung dili ka mo sakay sa ako ah. Ah, di juday ka mo larga ha? Tawgan ako kung uyabe. Hello be, ari agog ko dire kay gihurawan na pug ko ba. Unya, pag uniform daan, dayon dakpa ni. Bye. Pagkalawgaw. Murag kinahanglan na ko mo si bat ani ba. Gamito na ginako ang katapusan akong alas. Ah, ibangking ba? Ingon isog, hadlok man lagi. Bring the heat, yeah. I will be the fire. Ah, Kalawgaw. Ah, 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 sakita. Ah.